Ate, ako sa ate, be. Pwede na ka bo? Na nabuang na. Hawa di ah. Ako man nakaon na, be. Yate gani batali. Hawa di ba? William, pagpuyo ba? Paulion di ka karon. Sige na lang, ay. Yate gani bataan yun. Hawa ra galit. William, dili magtiat didto ha. Pagbehave lang. Opo, ate. Very good. Pag mag-date mi sa akong uyab, mag-play lang ka ha. Opo, ate. Mag-play lang ko. Ah, sige, tara na. Grabe ka puya, gyud manarbaho eh. Labi naggamay rag sweldo. Pa. Oh, saan man punak? Pa, kining mo adto kung uyab diri karon ba? Na, unya karon, unsa may problema? Mag-date lagi daw mi karon pa niya. Wa mo koy kwarta. Sus, problema ba na? Pasisroya ko diriya o kadako ani yuta ah. Ya, ikaw ang si bahala sa mga trabahoon diri pa ha. Way problema. Basta mag-enjoy-enjoy lang mo dayang duha. Sige pa. Sukaton sa nako siya niya, ipaila-ila na ko si mo ha. Oh, sige, sige. Ay, naano man day ka? Ganina ra ka diri bo? Ay, bago ako naabot diri. Ay sa. Bruh. Sibo gamay dong bikin mo gawa na kong uyab ba? Sa man ka nga, manghod ko man na. Nulak man ka. Ay mango din mo na. Kalasgaw. Sorry, sorry. Alin na diri, balik diri. Oh. Alin na diri yan. Butan man eh. Magbehave lang ka ha. Bo, ano nagdala-dala man ka manghod? Ingon man si mama, be. O, banan daw na ko siya kaya manyakis man ka. Pataka nagyawit ni bataan niyo. Naglagot gani ko no, pero sige lang good. Magbehave ra man na siya. Lala, sige sige, kinana man na siya tara dito ta sa nano. Dili. Dili bo. Si paila-ila sa tiga sa kong papa. Nga di mo papa. Tara oh. Pa. Uy, nak. Ay pa. Akong uyab day pa si Jayjay. Sus, nak, Ginoo ko. Perti na mong jackpata. Nganong jackpot man, Carl? Nak, kinsa man ang siyong likod nak? Ay, ka Nicole. Manghod ako Nicole. Ay, mao ba? Lahi lagi mo gnaong. Lain pod paramig nang. Mura may kabaw. William, baba nimo ha, bad na. Ay, sorry, te. Sus, nangila pa gyud oh. Di pa lang lagi na nimo manghod lagi gibalibag ko ng bataa ba. Sus, uy, pasag din na lang good na siya. Na pa. Dito sa mi sa nana mang date sa mi. Ikaw si bala sa mga trabaho ondre ha. Ah, sige, sige, sige nak. Pagamping mo diya ha. Sasa Nicole. Biligay buti bakal. Buti bakal bitaw. Sutak sako bataa karon. Dili sa tao lang giling ko sa ta, relax sa kadali ba. Ang lingkod diya. Dira man ko. Umat be. Manyok man ka. Yung bataan niyo. Dito lang ka sa Picasso, kay mag-date ng ate ba? William, dito lang sa kao, pag swing-swing dito, pag play lang sa kao. Wala naman ko suman. Ginoo ko ka problema ning bataan ni eh. Bo, gidaghan ang tani magdala ang suman. Isa na lang may nabilin, no? Sige na, good yan. Pag play na dito kao. Dili ko, diri ra ko. Bantayan ta kay ingon si mama, manguot daw ni siya. Kasi manguot, bo. Unsa naman gipang yaw-yaw ning manghod nimo? Ambot lang, oy. William, asa man ka nakabaluan na? Bad na, ha? Nakitaan man ako sa Facebook, gipos. Sus lami ag ning buligahong bata ka eh, luwa gyud ang suman nimo ba? Ay, William, dirian na lang sa ka, ha? Kay kami na lang sa mag-play-play ni Kuya Paploy nimo, ha? Ah, sige te, i-watch ta ka dire kay basig kuutan ka. Sus gamay na lang gyud akong pasensya ning bataan nimo. Tara bo. Hala, lingaw siguro na diya ba? Bo. Diri ata ba okay? Kanang swing-swing ba? Sweet kayo dito ka sa pikas ka okay diri ko. Sige. Ate, ako sa ate, be. Pwede na ka bo? Na nabuang na. Hawa diya. Ako man nakaon na, be. Yate gani bataan ni. Hawa diya ba? William, hawa na lang dirabi. Ako na lang. Dito na lang ka sa swing, oh. Sige na. Dili ko, diri ra ko. Yate kayo kuyo-kuyo ka ba? Kasakit ka akong itlog. William, pagpuyo ba? Paulion di ka karon. Sige na lang, ay. Yate gani bataan niyo ni hawa ra galit. Sala ba rin ako na tanga kay ka? Dito na lang ko sa swing, ay. Kay Uy, bo, okay ra ka? Eh, okay lang gyapon yate man imong manghod eh, paulian na lang na. Tanga, mapud kay ka. Wala mapud ka nagbantay, good. Tanga, jagot ka ni manghod eh, di malas kayo. Pasag din na lang, good. Kinalingaw naman siya sa swing, oh. Dito na lang, tata. Murag nalingaw naman itong manghod nimo dito. Kisa ko eh. Masin mo, adto ra tug kalit diri aba. Makitaan ta. Patay tang mama. Di, lagi na, nalingaw na ako. Antik lang kung kisa no. Tuhik lang ba? Bantay ka, ha? Gamay na lagi sino. Paploy! Nagkapagtrabaho re, panilig dire! Patay. Unsay manilig bo? Sorry lo, manilig na ko. Usay lolo, gusto ka mapotbol re! Manilig sa kuwa kay suko na kay akong amo.